Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 2 verse 11 hangtod sa 16. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo. Tungod kay ang tanang nakasala nga walay kasuguan, maalaot usab nga walay kasuguan, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. Tungod kay dili ang mga tigpaminaw sa kasuguan ang hingpit atubangan sa Dios, kundili ang mga nagasunod sa kasuguan ang pagaisipong hingpit. Tungod kay ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan nagabuhat sa mga butang sa kasuguan. Kining mga butang bisan pag walay kasuguan mao ang kasuguan alang sa ilang kaugalingon. Gipakita nila nga ang gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing. Nga niini nagpamatuod usab ang ilang mga konsensya ug ang ilang mga panghuna-huna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. Sa adlaw nga hukman sa Dios ang mga tinago sa mga tawo, sumala sa akong ebanghelyo, pinaagi ni Hesukristo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa chapter 1, mga kaigsuunan, gidescribe ni Pablo ang universal nga panginahanglanon sa tawo alang sa kaluwasan nga gikan lamang sa Ginoo. Kay nganuman, ang tanan hinukman, all are condemned. Ang tanan mga kaigsuunan ilang gisalikway ang Dios nga magbubuhat. Ug bisan pa sa tataw kaayo nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, dili ganahan ang mga tawo kaniya. Ilang gipulihan ang kamatuuran sa Dios ug bakak. Now, sa pagsugod sa chapter 2, mga kaigsuunan, murag nangagpas si Apostle Paul nga ang mga Hudiyo dunay excuse. Ilang i-excuse ang ilang kaugalingon gikan sa paghukom sa Dios. After all, di ba mga katawhan sila sa Ginoo? Piniling katawhan sila, mga kaliwat ni Abraham. Di ba aduna sila itaas nga moral standard gumikan kay anaa kanila ang 10 commandments. So dali ra kaayo alang kanila nga mutulisok sa mga hintil ingon nga walay balaod ug mga hugaw. Apan ang giingon ni Apostle Paul sa Romans chapter 2 verse 1, walay lusot ang mga Hudiyo, mga kaigsuunan. Ang giingon dinhi, mao nga wala kay maipangatarungan o tawo bisag kinsa ka man nga naghukom. Tungod kay sa imong paghukom sa uban, ang imong kaugalingon ang imong gihukman. Tungod kay ikaw nga nagahukom, nagabuhat usab sa susamang butang. Ug sa verse 11, klaro kayong giingon ni Pablo, ang giingon dinhi, tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo. So sa paghukom sa Ginoo, walay pinalabi whether Hudiyo or Hintil. Now, lahi kini sa tawo. Gumikan kay ang tawo adunay favoritism sa treatment sa ubang mga tawo. Biased kita at times, mga kaigsuunan, prejudiced. Pero sa atong Ginoo wala gayoy pinalabi. Kung siya muhukom, mahudiyo ka man or mahintil, pagahukman ka sa Ginoo, sumala sa standard sa iyang balaod.
Now gigamit usab ni Peter kini nga expression sa Acts chapter 10 verse 34 nga ang Dios walay pinalabi. Ang giingon dinhi, nagsugod sa pagpamulong si Pedro ug iyang giingon, tinuod gayod nga nasabtan ko nga walay gipaburan ang Dios. So gigamit kini ni Apostle Paul nga expression aron ilarawan ang kaluwasan nga gikan sa Dios nga gitaniyag sa tanang mga tawo, Hudiyo man or Hentil, nga walay partiality. Gitaniyag kini sa tanan. Ug dinhi sa verse 11 mga kaigsuonan nga ang Ginoo walay favoritism. Gigamit kini ni Pablo sa konteksto nga sa paghukom sa Dios wala gayoy favoritism. In other words, bisan pag magpalusot ang mga Hudiyo, ilang i-excuse ang ilang kaugalingon nga gumikan sa ilang special nga relasyon sa Ginoo, isip mga Hudiyo, mura og exempted na sila sa paghukom, gitangtang ni Pablo kining mga hambog nga panghunahuna. Gumikan kay ang Dios walay pinalabi. Ang giingon sa verse 7, alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong mga buhat, nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. Ato kining gipasabot ni atong miagi. Samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagasubay sa kamatuoran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko, adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa Hudiyo, maingon man usab sa mga Hentil. So wala gayoy pinalabi ang Dios mga kaigsuonan. Mao nga ang verse 11, mupod kini siya ang nagasumpay sa mga musunod nga bersikulo. Gumikan kay gi-anticipate na usab ni Pablo ang argumento sa susamang Hudiyo ug mga Hentil, mga kaigsuonan. Ang mga Hentil posibleng moingon nga gumikan kay wala namo madawat ang written law, ang gisulat nga balaod, nganong paninglan man mi sa Dios. Since we never received the 10 commandments, dili ba kami inosente sa balaod? Ang giingon ni Apostle Paul, no. Walay pinalabi ang Dios mahitungod sa iyang paghukom. Ang giingon niya sa verse 12, tungod kay ang tanang nakasala nga walay kasuguan, maalaot usab nga walay kasuguan. So in essence mga kaigsunan, ang giingon ni Pablo, ang tanang nakasala nga ignorante sa written law, sa 10 commandments, malaglag usab sila bisan pag wala sila'y 10 commandments nga nahasulat sama sa nadawat sa mga Hudiyo. Now ang mga Hudiyo usab, pwedeng mga tarungan nga muingon nga mga katawhan man mi sa Ginoo, mga buutan kami because we obey the law. Dili pareho sa mga Hentil nga mga dautan. Well, dili kami hukman sa Ginoo. Apan mga kaigsuunan, mo kini ang argumento sa mga Pariseyo nga gikondenar sa Ginoo. Luke chapter 18 verse 11 to 12, kadtong Pariseyo nga matarong sa iyang kaugalingong pagtan-aw, ang giingon dinhi, ang Pariseyo nagtindog ug nagampo sa iyang kaugalingon nga susama niini, Dios, gipasalamatan ko ikaw nga dili ako susama sa laing mga tawo nga mga mangilkilay, mga dili matarong, mga hingabit o susama man niining tigsingil sa buhis. Kaduha ako nagpuasa sa usa ka semana, naghatag ako og ikanapulo sa tanan nga akong abot. So nangwinta katong maong tawo mga kaigsuunan. Maupod kini ang sugilanon sa dato nga batan-on nga lalaki. Mark chapter 10 verse 20, ang giingon dinhi, magtutudlo kining tanan nga mga butang akong gisunod sukad pa sa akong pagkabata. Pero ang tubag ni Pablo sa mga Hudiyo nga murag mga tarungan nga duna sila'y advantage, naa sa verse 12 mga kaigsuunan, ang giingon ni Pablo, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. So in other words, Paul is saying ang tanan nga mga nakasala nga adunay kahibalo sa kasuguan, pagahukman pinasikad sa balaod. Ang problema mga kaigsuunan sa parihong Hudiyo ug mga Hentil, dili ang ilang misunderstanding of the law. Ang problema, nasayod gayon sila sa balaod sa Ginoo,
pero pareho nilang gisupak. Ug sa atong panahon karon, naglibo gayud kayo ang mga tawo mahitungod sa papel sa balaod sulod sa iglesia. For example, adunay nagtudlo sa Book of Acts nga ang balaod mo ibasihan sa kaluwasan, sipyat kana, pero dunay nagtudlo ni ana. Acts chapter 15 verse 1 ang giingon dinhi, may pipila ka mga tawo nga miabot gikan sa Hudiya nga nagtudlo sa mga kaigsuonan, gawas nga kamo tulion sumala sa nabatasan ni Moises, dili kamo maluwas. Grabe no? This is salvation by circumcision or by the law. Pero ang tubag ni Pablo sa Galatians chapter 2 verse 16 ang giingon dinhi, ug nasayra nato nga ang tawo dili pagaisipon nga hingpit pinaagi sa mga kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ug kita nagasalig kang Kristo Jesus aron pagaisipon nga hingpit pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa mga buhat sa kasuguan. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, dili pagaisipon nga hingpit si bisan kinsa. So ang basis of salvation is not the law, but the basis of judgment is the law. Mo gyud na kayo klaro mga kaigsuonan. Now sa atong panahon karon, naglibog gihapon ang mga simbahan mahitungod sa papel sa Ten Commandments sa balaod. Kung wa nato masayri ang balaod mga kaigsuonan, mao kanay hinungdan nganong dunay pipila ka mga tawo nga nagtinguha nga madawat sila sa Dios or dawaton sila sa Ginoo pasudlon sa langit pinaagi sa ilang pagsunod sa balaod ug sa ilang maayong buhat. Sipyat kana, klaro kay sa Biblia nga ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat. Kung wa nato masayran ang balaod, mo kanay hinungdan nganong daghang mga tawo diri sa kalibutan nga nagtuo nga katukunong wala nakadungog sa balaod, dili kuno pagahukman sa adlaw sa paghukom. Sipyat kana ato kanang ipalapad niining taknaa mga kaigsuonan. Unsa pa, kung wa nato masayran ang mahitungod sa balaod, mo kini hinungdan nganong dunay mga tawo nga nagtuo nga ang balaod kuno wala nay luna sa kinabuhi sa mga magtotoo. In other words, dili na kuno igsapayan kung sundo nato ang Ten Commandments or dili. Gumikan kay naa na kuno kita sa grasya karon, so wala na kuno'y balaod. Ang tawag ni ana antinomianism. Rampant pa na sa atong panahon karon. Well, kung wala na'y balaod sa New Testament mga kaigsuonan, nganong gikutlo man ni Pablo ang ikalima nga sugo sa Ephesians chapter 6. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise. Nganong iyang gikutlo ang 10 commandments sa Romans chapter 13. Sipyat kana nga pagtulunan mga kaigsuonan, antinomianism. Unsa pa, kung wala nato masabti ang papel sa balaod, mo kini hinungdan mga kaigsuonan nganong daghang mga tawo nga sayon ra kaayo nila nga i-disregard ang adlawng ipagpahulay, ang adlaw sa pagsimba sa adlawng Domingo. Wala sila nagtuo nga binding pa kana sa atong panahon karon. Adunay tawo nga nag-ingon nga, well, nag-keep man ko sa Sabbath, nagsimba man ko, pero wa ko nagtuo nga kinahanglan gyud kong mo-keep sa Sabbath. Unsa? Mura raman na siya og moingon nga, well, matinud-anon ko sa akong misis, wa ko nangabit, pero wa ko nagtuo nga kinahanglan jud kong mahimong matinud-anon og dili ko pwedeng mangabit. That's the same mga kaigsuonan, sipyat gayud nga pagtulunan. Well, ang Book of Romans gi-explain gayud og duro ang papel sa balaod sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. So sa atong pamalandong karon, atong ipamatuod mga kaigsuonan nga ang tanang mga tawo dili gayud ignorante sa balaod. Tanan, walay exempted. Dili ka makaingon higala nga wa man ko kahibalo, so dili ko pagahukman sa Dios. The Bible is very clear nga ang tanang mga tawo aduna gayoy kasayuran sa balaod sa Dios. Say for example, by general revelation, kining general nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, nasabtan gayud sa tawo ang balaod sa Ginoo. Romans chapter 2 verse 14 ang giingon dinhi, tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan, but pasabot walay sila'y 10 commandments, wa sila masayod, nagabuhat sa mga butang sa kasuguan, kining mga butang nga bisan pag walay kasuguan, mao ang kasuguan alang sa ilang kaugalingon.
Giingon sa Biblia mga kaigsuunan nga bisan pag ang mga hintil wala kadawat sa 10 commandments nga nahasulat sa duha ka buak nga bato, gisulat sa Ginoo ang 10 commandments sa ilang kasing-kasing. Basin ang mga hintil mo reklamo, nganong hukman man ko sa Ginoo sa pagsupak sa balaod, nga wa man ko kadawat sa balaod. Ang tubag ni Pablo, nakadawat ka higala, nakadawat ka. Gisulat ka na sa Ginoo sa imong kasing-kasing, gisulat ka na sa Ginoo sa imong konsensya. Adunay balaod sa Dios sa imong kasing-kasing. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 15. Ilang gipakita nga ang mga gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing ug niini nagpamatuod pod ang ilang konsensya ug ang ilang mga panghunahuna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. So mo kini aspeto sa kining gitawag og imago Dei sa Latin or the image of God. Tungod kay gibuhat kita sa Ginoo sa iyang larawan ug kabahin sa pagbuhat sa Ginoo kanato sa iyang larawan, gisulat niya ang balaod sa atong kasing-kasing ug konsensya. Wa ba ka masayod mga kaigsunan nga bisan pag ang mga tua sa bukid kaayo namuyo, kahibalo sila nga ang pagpangabit sala, kahibalo sila nga ang pagpangawat sala, kahibalo sila nga ang pagpamintaha sala, naw giunsa man nila pagsayod? Gisulat sa Ginoo ang iyang balaod sa ilang kasing-kasing ug konsensya. Romans 2:14 once again, tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan nagabuhat sa mga butang sa kasuguan, kining mga butang nga bisan pag walay kasuguan mao ang kasuguan alang sa ilang kaugalingon. Nasayod sila, wala di ay ignorante bisag usa kanato higala. Ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 1 verse 32. Ang giingon dinhi, nasayran nila ang mga gisugo sa Dios. Nasayran nila ang ordinance of God, ang balaod sa Dios. Tanang mga tawo adunay pagsabot sa dautan ug matarong sa atong konsensya. Muoy mutuliso kini kanato every time nga makabuhat kita og dautan. Bisan pag ang tawo wala maabti sa 10 commandments nga nahasulat sa Biblia. Romans 2:15 once again, gipakita nila nga ang gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing. Nga niini nagpamatuod usab ang ilang mga konsensya ug ang ilang mga panghunahuna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. So asa man nakuha sa tawo ang konsepto nga kung dunay musulod lagkalit sa ilang balay, unya kawaton ang ilang TV, dautan ka na. Asa man nila nakuha ka na nga konsepto? It's because it is a universal knowledge. Gisulat na kini sa Ginoo sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Kining native sense of right and wrong. Mga kaigsuunan, consistent gayud ka na bisag asang dapit sa kalibutan nga ang pagpangawat ug pagpamalikas sala. Nasayod ang mga tao, dili ignorante ang mga tao. Romans chapter 1 verse 21 ang giingon dinhi. Tungod kay bisag nailhan nila ang Dios, wala nila siya himaya ay isip Dios o gipasalamatan man kundili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang mga kasing-kasing nilang walay kamatuoran nangit-ngitan. So basig dunay makiglalis ana nga ang Ginoo dunay favoritism nganong ang balaod gihatag lang sa Hudiyo unya wala sa hintil. Ang giingon ni Pablo mga kaigsuunan, dili kita hukman sa Ginoo because of our ignorance. Tungod kay sa tinuod lang wala lagi ignorante ug pagahukman kita sa Ginoo sumala sa kahayag sa kamatuoran nga atong nadawat. Whether Hudiyo ka or hintil, God is not a respecter of persons. Pero sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang balaod, doon na gayoy mga kipanalanginan ug mas daghan sama sa mga Hudiyo. They received God's special revelation. Romans chapter 2 verse 12 once again, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. Mga Hudiyo kini mga kaigsuunan kay nadawat nila ang 10 commandments. Advantageous gyud unta sila, gumikan kay nadawat gud nila ang kamatuoran. Pero hukman gihapon sila kay gisupak man nila ang kamatuoran. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 1 and 2. Unsa man gyud ang nakalabaw kunuhay sa mga Hudiyo,
Uunsa ang kapuslanan sa pagtuli? Daghan kaayo. Ang una sa tanan, gisalig kanila ang mga pagtulunan sa Dios. Grabe kaayo kini nga blessing mga kaigsuonan nga gihatag sa Ginoo kanila ang kamatuoran. O kanato usab dinhi sa kahanginan nga sulod sa 6 na katuig karon magpito na katuig nga atong panagsibya ang regular nga tigpaminaw nakadawat gayud sa ebanghelyo nga atong giwali dinhi sa kamatuoran. Kumusta ang imong tubag higala? Dunay mga tawo nga nangamatay na lang wa gyud makadawat sa kamatuoran. Hukman gihapon sila sa Ginoo. Gumikan kay ang balaod sa Ginoo nasulat sa ilang kasing-kasing. Pero ikaw, higala nga nakadawat sa kamatuoran, pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo, wa kay lusot, mas dako ang paghukom nga imong madawat kung imo gihapong balibaran ang atong buhi nga Dios. So katungtuang mga hintil nga nangabit, katungtuan dito sa ibabaw gyud sa bukid nga wala maabti sa pulong sa Ginoo, hukman sila sa Ginoo. Pero katong mga nakadungog sa gospel, apan misupak gihapon, mas dako ang paningulon sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Matthew chapter 7 verse 22 to 23 ang giingon dinhi. Niadtong adlaw daghan ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba nagpropesiya man kami sa imong ngalan ug nagpalayas og mga demonyo sa imong ngalan ug sa imong ngalan nagbuhat kami og mga buhat nga gamhanan? Ug kung mahitabo ka na, ipadayag ko ngadto kanila, wala ko kamo mailhi sukad masukad, palayo kamo kanako, kamong mga nagabuhat og dautan. So, daghan kayong mga tawo nga ilang ipanghinambog ang ilang church membership, ang ilang pagkaaktibo sa simbahan sa adlaw sa paghukom. Pero mga kaigsunan, walay pinalabi ang Dios. And that is why gikinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo nga ibisti kanato ug ang iyang dugo nga itabon sa tanan natong sala aron sa adlaw sa paghukom. Ang pagkamatarong ni Kristo ang makita nganhi kanato ug ang dugo ni Kristo maong makita aron dili kita pagahukman. Gikinahanglan nimo si Kristo higala ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. So, unsa man ang balaod nga nahasulat didto sa 10 Commandments sa bato nga tabletas ug unsa usab ang balaod nga nahasulat sa atong kasing-kasing, sa atong konsensya, pareho lang. It's the 10 Commandments. Bisan pag-asa kang dapit sa kalibutan, kining giingon nga do not steal, ayaw pagpangawat, sala gayud kana, nasayod ang mga tawo sa tibuok kalibutan. Ang mga Hudiyo ilang nadawat ang 10 Commandment nga nahasulat sa bato. Ang mga hintil nadawat nato ang 10 Commandments nga nahasulat sa atong konsensya, sa atong kasing-kasing. Walay maipangatarungan ang matag-usa mga kaigsunan. Parihong Hudiyo ug hintil, pagahukman pinasikad sa balaod. Ug consistent gayud kayo ang Book of Romans nga nagpasabot niini. Ang giingon sa Romans 1:18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Diosnon ug pagkadili matarong sa mga tawo. Ug kung atong tan-awon ang Romans chapter 3 verse 9, ang giingon dinhi, unsa karon kita ba nga mga Hudiyo nakabintaha? Dili. Bisan pa sa unsang paagi tungod kay amo nang napamatud-an nga ang tanang tawo, mga Hudiyo man o mga Griego, nahailalom sa gahom sa kasalanan. Romans chapter 3 verse 19. Karon atong nasayran nga unsa man ang giingon sa kasuguan, gisulti kadto alang sa mga naa sa ilalom sa kasuguan, aron mahilom ang matagbaba ug ang tibuo kalibutan mapailalom sa paghukom sa Dios. So ultimately, ang tanang tawo sa tibuo kalibutan walay exempted under sa paghukom sumala sa balaod. All men are under the law, that every mouth may be stopped, aron mahilom kuno ang matagbaba, and that all the world may become guilty before God. Ang 10 Commandments, gitawag kini og moral law of God. Mao kini ang walay katapusan nga standard sa pagkamatarong sa atong buhi nga Dios. Wala pa gani mahatag ang 10 Commandments dito sa bukid sa Sinai. Naa ang 10 Commandments. Nganong gihukman man si Cain sa pagpatay niya kang Abel.
Di ba? Naa sa 10 Commandments, you shall not kill. So nasayod sila nga sala ang pagpatay bisan pag wala pa'y 10 Commandments at that time. Nganong gihukman man ang Sodom o Gomorrah sa ilang immoralidad because they were not ignorant of the law of God. Ang moral nga balaod sa Ginoo ang 10 Commandments mo kini ang standard nga pagahukman ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ang tanang tao dunay tulubagon sa Dios. Manubag gayod. Gisugo ba sa Ginoo nga simbahon siya ug siya lamang ang atong alagaran? Oh yes. Gisugo ba sa Ginoo nga dili kita mopatay? Oh yes. Gisugo ba sa Ginoo nga kinahanglan nga magpabilin kita nga putli sa atong sexual life? Yes. Gisugo ba sa Ginoo nga atong respetuhan ang kabtangan sa uban? Oh yes. Gisugo ba sa Ginoo nga kinahanglan matuod ang bugawas sa atong baba ug dili bakak? Oh yes. Gisugo ba sa Ginoo nga atong tumanon ang Sabbath, ang adlawng igpapahulay sa New Covenant? It's Sunday. Yes. Gisugo gayud kana sa Ginoo. Ang tanang tao sa tibuok kalibutan guilty ba gumikan sa ilang pagbali or pagsupak sa balaod sa Dios? Oh yes, ang tanan nakasala. Romans chapter 3 verse 23. Kay ang tanan nakasala ug wala nakaabot sa kahimayaan sa Dios. Nakasala batok sa unsa? Batok sa balaod sa Dios. Kung maghisgot kitag sala, dunay standard mga kaigsunan, and the standard wala nay lain kundili ang balaod sa Dios. Mao kana ang standard of God's holiness, mao kana ang standard sa paghukom sa Dios, ug mao kana ang mag-explain nganong ang tanang tawo nakasala pinaagi sa pagsupak sa balaod sa Dios. Pero unsa man tong mga tawo nga wala gyud kadungog sukad masukad sa 10 Commandments? Well, mas paninglan ang nakadungog kaysa sa wala nakadungog. Pero dili bot pasabot nga dili na hukman ang wala kadungog. Muna nga dili ka makaingon nga higala nga adi na lang ko maminaw para dili ko hukman. No, sipiyat pud kana, kinahanglan kang maminaw aron masabtan nimo ang dalan ngadto sa kaluwasan. Luke chapter 12 verse 47 ug 48 ang giingon dinhi. Ug kadtong maong ulipon nga nasayod sa kabubuton sa iyang amo, apan wala nangandam ug wala nagbuhat sumala sa kabubuton niini, pagabunalan ug daghan. Apan ang wala masayod ug nagbuhat sa mga butang nga takos sa mga bunal, pagabunalan og jutay. Apan sa matag tawo nga gihatagan og daghan, daghan usab ang pangayuon kaniya, ug kaniya nga gisaligan og daghan, labawng daghan ang pangayuon nila kaniya. So mo kini pulong sa verse 12 mga kaigsunan. Ang mga hintil malaglag sila pagahukman sila bisan pag wala sila balaod. Hinukman gihapon sila atubangan sa Ginoo. Ang mga Hudiyo nga nakasala nga dunay balaod nga ilang nadawat, pagahukman pud sila, pero mas istrikto ang paghukom nga ilang madawat. Ang mga Hudiyo nga nangabit pagahukman og mas istrikto nga paghukom kaysa sa hintil nga nangabit. Pareho silang guilty mga kaigsunan, pero mas paninglan gayud sa Ginoo ang mga Hudiyo. Now, every time nga makadungog ikaw sa wali sa Ebanghelyo dinhi sa kahanginan, every time ang imong tulubagon nagkadugang. The more nga madugangan ang imong kahibalo sa pulong sa Ginoo, the more nga maningil ang Ginoo kanimo higala. So, wala di ay lusot gyud ang bisan kinsa kanato wa gyud lusot. Ang tanan nakasala, ang tanan guilty. Walay pinalabi ang atong buhi nga Dios. Pero dili tanan pareho-pareho og tulubagon. Mas manubag ang dili ignorante kaysa sa ignorante. Pero ang kalaglagan, walay katapusang silot sa impyerno mga kaigsuunan, pareho lang. Pagahukman eternally ang parihong Hudiyo ug hintil. Mao nga ayaw itugot higala nga after nimong madawat ang pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan, murag wala lang. No. Hinaot nga concerned ikaw sa imong kalag higala. Pag hinulsol sa imong sala, makasasala ikaw. Nahiilalom ikaw sa paghukom sa Ginoo.
ug wala kay mabuhat aron luwason nimo ang imong kaugalingon. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ang iyang pagkamatarong mao ang imong gikinahanglan aron pagaisipon ikaw nga matarong atubangan sa Dios. Ang iyang dugo ang imong gikinahanglan aron mapapas ang tanan nimong mga sala. In other words, ang kaluwasan anaa lamang kang Kristo. Busa paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo lamang, saligi siya nga igo na ang iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, igo na ang iyang pagkamatarong aron ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.